Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matalog. Atong ipadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalog. Together we work as one, alang sa kayuhan sa tanan. Mani atong buhaton guys. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalog. Okay? Magtinabangay sa tabanong na guys aron makabuot na to ang kalambuan sa lungsod sa Matalog. Ang buhatan guys. Together we work as one, alang sa kayuhan sa tanan.